Way quorum sa gipatawag nga special session sa konseho sa Dakbayan sa Sugbo. Gawa sa presiding officer, way mga sakop sa BOPK nga mitunga. Bagong mga dikon giordinahan sa Arsobispo sa Sugbo. Kapin usa ka gatos ka balay ang nasunog at Bangsalahog Fire Station. 7 ka mga tao na sikop sa mga anti-illegal drug operations sa Sugbo. May hapon Sugbo, Kabisayan. Dulan sa usa ka gatos ka mga panimay ang naugdaw sa sunog sa Barangay Lahog ni adtong adlawng Sabado. Kandila nga gigamit nga suga sa balay nga walay kuryente ang hinungdan sa sunog. Nagsunod sa aksyon si Jinky Rosit. Alas 6:22 sa gabi nitong Sabado gialarma ang sunog sa sitio Avocado, Barangay Lahog ning Dakbayan. Ang lugar at banglang sa Lahog Fire Station apan wa kini makatabang sa dali nga pagkatap sa kayo sa mga kabalayan. Ang gibiyaan nga kandila sa pamilyang Villarin maoy nakaingon sa pag-ulbo sa kayo. Tungod sa kusog nga hangin, mas midako pa ang sunog ug milamoy sa mga kabalayan nga ginama sa light materials. Ang kaning bata diri sa kwarto nila, gibiyaan nila nga nay kandila. Karon pag mata sa bata kay nangayog dide na sagira niya ang kandila mo to ni sila sa ilang pom. Namatik din ang pagkuwang sa mga tubig sa mga fire trucks. Naglisod usab sila sa pagkontrolar sa kayo tungod sa kahagipot sa lugar. Nag-task force bravo ta para masufficient ang atong tubig, dili ta mahutdan. Pero sa initial attack na to, isa pa mga fire truck na to nastubangan. Medyo makuwangan ang tubig, kinikusod siya ng hangin. Na made of light material siya. Dali nga miabot si Acting Mayor Edgar Labella kinsa personal nga misusi sa panginahanglan sa mga biktima sa sunog. Gimando niya sa DSWS ang paghatag og hinanaling hinabang sa mga nasunugan. Ang atong DSWS will provide the meals for the next 3 days, and then after that, i-assess kinsa tong mga legitimate yun nga mga fire victims. Mideklara og fire under control ang bumbero. Usa ka oras human gialarma ang sunog. Gisugyot ni Labella ang pagdeklarar og state of calamity sa maong sitio. Ang mga biktima temporaryo nga gipahimutang sa Lahog Elementary School. Alang sa aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Usa ka extension office ipahimutang sa City Hall sa nasunugan sa Barangay Lahog. Gipadali usab ni Acting Mayor Edgar Labella ang reblocking sa maong lugar. Kini giaksyonan ni Leslie Caminade Vestil. Gipaspasan ang clearing operation alang sa daling reblocking sa nasunugan. Matud pa ni Acting Mayor Edgar Labella, ilang gitarget nga mahuman kini sulod sa 7 ka adlaw. Buot ni Labella nga makabalik dayon sa ilang tagsa-tagsa kaluna ang mga biktima sa sunog. Gipasalig ni Labella nga walay ma-displace nga pamilya bisan sa report nga dunay parte sa luna nga gipanag-iya sa pribado nga tawo. Ang luna iya sa lalawigan sa Sugbo nga gitugyan ngadto sa UP Cebu. Muna nga gihimo na karon clearing, reblocking. But of course atong tan-awon kung di gyud mada ato lang una sila dito sa eskwelahan, but ato they have also consider the fact nga kanang eskwelahan gamito na January 4 ba, no? So mo nang ato yung as much as possible tagaan og assistance ang atong mga biktima, especially now nga this is the Christmas season. Murag subo kaayo ba nga we will be entering the new year with these victims suffering for lack of shelter, lack of clothing, but the only consolation is that there's no casualty. Intact ang mga pamilya, napa si Papa, si Mama, si Lolo, si Lula, si Dudong, si Inday. Maura na gaya itong consolation. Paninguhaon ni Labella nga magamit ang calamity fund sa Dakbayan sa Sugbo sa mga biktima sa sunog. Usa ka extension office sa City Hall ang iyang hipahimutang duol sa lugar nga nasunugan aron makatubag kini sa panginahanglan sa mga biktima. Ang MCWD mo provide usab og libre nga usa ka buwan nga supply sa mainom nga tubig. We have to provide them with the necessary assistance. Make it sure on provide them with the necessary shelter, clothing, and of course ang atong food assistance na apana. Unya, if necessary, we might extend the 3-day period food assistance. It cannot wait. Ang pagkaon, dili man na makahuwat kay ang gutom ang tiyan. Alang sa aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vestil, News 5. Gipasalig ni Cebu Archbishop Jose Palma ang pagtabang sa mga biktima sa sunog sa Lahog ni adtong Sabado.
Gitahasan ni Palma ang Cebu Caritas Incorporated sa pag-apod-apod og hinabang. Hangyoon sa Arsobispo ang mga kaparian ug mga parokyano nga mo-solicit og hinabang. Giawhag ni Palma ang pag-abag sa mga nasunugan, hilabi na nga nagsingabot ang bag-ong tuig. Usually what we do, like what we did in the past year, is to encourage the members of the clergy to solicit so that they have something to donate for the victims. 13 ka mga diakono gikan sa Sugbo hingpit nang giordinahan kaganiha. Unang hagit nila mao ang pagtabang sa mga tawo nga nanginahanglan og spiritual guidance. Ang report giaksyonan ni Ryan Sorote. May this be the life that will characterize the pinapamili of the lahat. Mapasalamatan ng Archdiocese sa Sugbo sa pagka-ordain sa 13 ka mga bag-o mga diakono. Napuno ang Cebu Metropolitan Cathedral sa mga kabanay, kahigalaan o kaparian nga nisuporta sa kalampusan sa mga seminarista. Giatol ang diaconate ordination sa Holy Innocents Day na mausay na himong hagit ni Cebu Archbishop Jose Palma sa mga diakono. Matod ni Palma, ang paghangop sa hagit sa pagkadiakono ang pagsaad nila sa pagtabang sa labaw nga nanginahanglan. In the church, there are those who suffer. There are those who I mentioned are caught in the crossfire between the powers of the Lord and the powers of the world. And we should also try to serve these people who are marginalized, those who suffer na. Sulam ni ang kalihukan hilabi na sa paghapa sa mga seminarista aron sa pagpangayo og grasya o giya nila sa latiniya sa mga santo. Mibuhos ang emosyon sa pagsulog na sa sutana sa mga diakono sa tabang sa ilang mga ginikanan ug kabanay. Simbolo kini sa pag-abag sa pamilya sa mga diakono sa dan paingon sa ilang pagkapari. Gipasigarbo ni Palma nga naguna ang Archdiocese sa Sugbo nagigasahan sa grasya sa bukasyon. Si Reverendo Jonathan Rubin miingon nga taliwa sa mga hagit sa kinabuhi ug tentasyon, mipadayon siya sa iyang bukasyon. Lisod man ang iyang giagian, apan nawa kining tanan pinagi sa pag-ampo sa iyang pamilya, pagpadingkamot ug paggiya sa Ginoo. Kani gyud ang hagit naon niya nga barugan kining among gipanumpaan atubangan bago pa lang ganiha. How to stand to what we have promised just a while ago. Labi na ning kalibutan na karon nga di ginakalimon, grabe ng tentasyon. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Mas menos ang kita sa Cebu South Bus Terminal niadtong panahon sa Pasko kung itandi sa Pasko sa milabay nga tuig. Ang mga pasahero gibana-bana nga miabot og dulan 120,000. Ang report giaksyonan ni Jinky Receipt. Sugod nitong petsa 23 hangtod na sa adlaw sa Pasko sa petsa 25, miabot sa dulan 120,000 ka mga pasahero ang midugok sa Cebu South Bus Terminal. Sa maong gidaghanon, moabot sab sa 1,830 ka mga bus ang nagdagan sud sa tulo ka adlaw. Apan ang kita sa terminal karong Pasko, miabot lang og 534,560, mas menos kini itandi sa milabayng Pasko nga miabot og 545,730 pesos. Aduna kini diferensya nga 11,170 pesos. Matod sa CSBT Management, gikuha ang maong income gikan sa bus, taxi ug gamit sa comfort room. Ngali mas daghan ang tao. Depende mo sa bus o sa taxi nga manood. So mas daghan ang miso dito sa previous nga taxi o bus. Sugod og mga adlaw, hugot na sab ang pagpangandam nga himuon sa terminal alang sa mga pasahero nga buot mamauli karong bag-ong tuig. Dugang mga security guards ang ipahimutang sa palibot sugod ugma sa hapon ngadto na sa petsa 2 sa Enero. Sama sa Pasko, first come first serve basis lang gihapon ang ilang ipatuman. Nag-imbita ka punta sa mga PNP personnel o sa kining sa medical personnel, mga medics. So ugma na silang sugod deploy diri sa terminal. Malaumon ang CSBT Management nga makabut nila karong tuiga ang target collection nga 65 million pesos. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Receipt, News 5. Walay dakong kadaot nga nahimo sa mga kalamidad nga miigo sa Sugbo karong tuiga. Matod sa Provincial Disaster and Risk Reduction Management Office, walay bisan usa nga nakala sa mga katalagman. Mubalik sa aksyon si Jinky Receipt.
Bisan pa man sa mga bagyo nga nasinati sa nasud karong tuiga, gipahibaw sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office nga wa sila'y natala nga dagkong mga panghitabo karong tuiga nga nakaapekto sa mga sugboanon. Si Baltazar Tribunalo miingon nga tungod sa local disaster teams nga giporma sa mga LGUs, dali nilang natubag ang mga emerhensiya ug katalagman sa ilang lugar. Sa tibuok tuig, wa sila'y nadawat nga dagkong mga alarma gikan sa kalungsuran gawas sa mga pagbaha ug pagdahili sa yuta diin gamay ra ang apektado. Mas minus ta karon, no? Mas minus ta, no? Katong nagsunod man to si Queenie, si Sinyang, karon pagpadulong sa 2015 mahurot na. Hopefully way maabot na. Naparabatay pipila ka adlaw. Minus ang atong girespondihan unya. Sa tuig 2015, nakatukod sila og 20 ngadto sa 25 ka mga emergency response team. Gihimo nilang basihan ang nahitabo sa bagyong Yolanda, diin bugtong buhatan lang nila ang milihok ug nagmonitor sa mga kalungsuran labi na kadtong anaa sa Northern Cebu. Sa 2015 nakapurmata og cluster, no, of LDRM officers from North, Central and South, no. So tungod ni Yolanda nakabantay ta nga dili maayo nga magbinugtong kundi magdinaghanay ta. So ang sa tuig 2016, paninguhaon sa PDRRMO nga madugangan ng ilang tao nga eksperto sa disaster risk reduction aron malikayan ang mga casualty panahon sa mga kalamidad. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Mayor Michael Rama dili manumbaling sa gipatik sa usa ka streamer kabahin sa iyang pagkasuspenso. Matud sa mayor, politika lang ang katuyuan niini. Kini giaksyonan ni Leslie Caminada Vestil. Tulo ka streamers ang giplastar dinhi sa Maidan Maria Cristina paingon sa F. Ramos Extension, Barangay Capitol Site. Matud pa ni Lito Pasilan, gisugo siya sa kapitan sa Capitol Site nga si Manuel Guanzon sa pagbutang sa streamer alauna sa kadlaw ni anang pagkadomingo. Ang balay ni Lito ang usa sa gidemolish sa City Hall tungod kay illegal kini nga gitukod sa dalan. Usa sa iyang pamilya ang wa mahatagi relocation site apan nakadawat og financial assistance nga 20,000 pesos. Ano sa nimo gibutang? Gabi. Gabi eh? Oo. Ano sa mga pagkakuan na? Gisugor mo kung kapan na pabutan na diya. Ako ngibutang. Wow, wala bit kayo rin kisila eh. Gubal na mo bala na. Asan naman mo? Nalagapon doon, pagpayari kami. Wala din matagit eh. Wala. Di, sa Bayte City ka bala. Unong mo na kabuk kita taan. Wala po yung financial assistance. Itagami 20,000. Si Mayor Michael Rama, kinsa gisuspenso sa presidente mipadayag nga nasakitan siya sa mensahe sa streamer apan nasayod siya nga insakto ang iyang gibuhat. Matud pa ni Rama, nagpabilin gihapon ang iyang kahiubos sa gihimo sa presidente pagsuspenso kaniya. Hinuon nasayod siya nga kini pamulitika lang ug di angay nga panumbalingon. Forgiving is there but remembering should be eternal. I always forgive them, there's no problem about it. I'm light, so light on the political personalities who might be involved in what had happened and wounded and hurt on the part of particularly the president. But of course, it will diminish and it's even already getting to be too thin to have that kind of woundedness and the hurting. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminada Vestil, News 5. Nangandam ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Office sa labing unang bagyo nga posibleng musud sa Philippine Area of Responsibility sa unang simana sa Enero. Gipaibaw ni Baltazar Tribunalo nga base sa pag-asa weather forecast, posibleng sunod buwan sugaton ang nasud sa labing unang bagyo. Di pa hinuna ngayang ikabalakas ang litlayo pa kini sa PAR ug posibleng mahilis ra kini. Apan awag sa Kapitolyo, di ilang gyapon mo kumpiyansa panahon sa kusog nga mga pag-uwan ug hangin. Pero again, magkanunayon lang tag ay paibalo sa mga tao, no? Sugaton day tanig ulan, bagyo, no? Pero dili pa man inana kakusog unsa pagyo kanang description na wala pa man siya ni sulod sa ato ang Philippine Area of Responsibility. Gipospone ng special session sa Konseho sa Dakbayan sa Subo ug Mang Adlawa. Napakya sa pagkabot sa usa ka quorum ang konseho human wala mitunga ang mga konsehal nga sakop sa BOPK.
Bugtong mitunga sa session mao ang mga sakop sa Team Rama nga sila si Consel Hans Abella, Dave Tumulak, Noel Wenceslao, Richard Osmeño ug Philip Sapra. Ang presiding officer nga si Acting Vice Mayor Ernesto Archival mihatag og 10 minutos nga recess aron paabuton nga mga bot pa ang ubang konsehal. Gikatakda nga tukion sa special session ang Supplemental Budget number 1 ug ang pagdeklarar og calamity sa nasunog nga sitio sa lahug alang sa financial assistance. Matud ni Acting Vice Mayor Archival, lisod nga makabot ang quorum kay kasagaran sa mga konsehal are on leave. Si Konsehal Hans mihulga nga ilang ipakuha sa mga pulis ang mga konsehal ugma aron pugson kini pagtambong sa special session ugmang adlaw sa alas 2 sa hapon. Option sa tumahimo kung way quorum, first mo call ta og recess and wato na tong mga bot ang atong mga kauban para mahimong maabot atong quorum. Second, pwede na to i-adjourn ang session karon day to day, pwede na to i-schedule tomorrow or another day. And of course, tawgo na to ang mga ubang na to mga kauban nga mutunga sila para sa atong special session. Napagyo ikatulo. Ang ikatulo mo itong grabe-grabe na, pwede na ang atong presiding officer mutawag o any sa atong designated member sa council with the assistance of police na jurisdiction din sa city. Mao na, worst code ang gigamit ni term 2. Pwedeng arestuhon sila para mutunga sila din para naantay quorum sa atong special session. Gi-raise sa grupo or sa president, kung kinsay na ay majority, mo call of session, another session, asking the legislative body to be on special session because of this problem. Number one is lahog and the other one is the SB1. Pito ka mga tao ang nasikop sa kapulisan sa managlahi nga drug operation sa Dakbayan sa Sugbo ug sa syudad sa Mandaue kagahapon. Sila si Caminada Vestil sa report. Kabayron po ng pasila na lang po. Kuha niyo po. Nakuyagang may sakit ito. Igo na lang sa paghilak si Lula Lilia Sable human masikop sa mga sakop sa City Intelligence Branch pasado alauna kagahapon sapon. Sud sa iyang panimay sa City Usuran, Barangay Kiyot, Dakbayan sa Sugbo. Nakuha gikan kang Sable ang 22 ka mga gagmayng pakete sa gituang shabu ug halini ini ato sa bypass operation. Ang kapulisan mihimo sa mga operasyon human sila makadawat og taho kalabot sa pagpamaligya ni Sable. Si Sable miingon nga ang nakuha niyang 3,000 pesos gikan sa financial assistance sa city government alang sa mga senior citizens mo'y iyang gigamit sa pagpamalit og shabu dito sa Tangki Talisay. Giangko niya nga napugos siya sa pagsulod sa mga negosyo tungod sab sa iyang mga sakop nga pulos masakiton. Lakip sab nga nasikop ang bata-bata ni Sable nga si Rolindo de la Serna, kinsa miangkon nga siya'y mupalit usahay og drogas. Ano ditong 3,000 ta palit na tubugas o tambal? Andagan sa gasto na ani masakiton lisod na kawa may nakatabang namo na ako'y anak de dialysis na ako'y apo karon i-admit kan awahap gawas na ko ang naong gublihon ng imong anak lupus napay akong bana di kabang kamo kuno sa akong lugar sugon ra niya sahay ha so ikaw mo itigpalitan di ay di ba ikaw mo palit dito sahay ay nagsaron. Samtang sa Dakbayan sa Mandaue, aduna say giserve nga search warrant sa duha ka subject nga silang Jade Tamparong ug Maricel Alforque. Ang duha gikatahong pulos na lambigit sa ginadiling drogas ug gani anaa sila sa top 10 sa drug personalities sa Dakbayan sa Mandaue. Si Tamparong nakuhaan sa kapulisan og mga bala sa 38 nga armas, gituang shabu og mga gamit para suyop. Samtang si Maricel, uban siyang upat ka bata-bata, gikatahong nakuhaan sab og mga armas ug dagkong pakete sa shabu. Matud sa hepe sa Mandaue Police Station 3 Senior Inspector Hinilo Viraque nga ilang subayon karon kung unsay mga background sa mga bata-bata ni Alforque human sila makadawat sab og taho nga mga gun for hire kini. Usa ni namo siya gi submit namo sa amo ang team target ni sa amo ang the personalities. So dugay na ni siya nga gun for hire nila. Maricel pagani mo rag amo panis pa yun mausa ka tung pusil diri sa may total ning link ni ilahang pangan.
Si Alforque wa makagwantaw nakapatulog yun siya mga luha ug midipinsa nga wa na siya mamaligya human masikop ang iyang bana tungod sab sa drogas ug natultulan siya human sab gigamit ang iyang ngalan. Ang duha ka bata-batan ini puros mihimakak sa pasangil nga sila mo'y naghupot sa armas nga na-recover sa kapulisan. Wala ko na Linda. Pero ako lang nga mo ilang gigamit ka lang. Tinugay ko nga ba? Kasi ako lagod panahon na Linda miyani. Pero piso na kung bana wala na. Nga ako nga nila yung patato ako nga nga pwede dun. Wala nagkuhan eh. Kaya na siya kay, dami siya sa amigo sa kuha na diyan sa kunupay na kay, wala gito asa-asa na siya ba. Una ko ipakaon, ako sa pagkalmo sa gilamos. Kaya kasabaw ko nga na-pressure, wala ko managana kay, huwag mo tayo illegal dun. Tiningan lang nga, dito na sila ang kuhan. Dili na ako armas. Na ako armas, license. Sa Manila. Dili ko marmas, di mo mag-armas na may gunman karon. Pero kabati ang armasa. Samtang si Tamparong, miangkon nga tigamitan siyag drogas, apan dugay na sab siyang miundang sa pagpamaligya. Gani uwa siya magdahom nga masikop siya, tungod kay plano nilang mularga sa gawas sa nasod, sunod buwan. Ito lang gamit ko man, pero dili nga sige nga kanang nga kuan gyud. Anin na lang kog noodles ma'am, mo amang. Noodles. Wala na, undang ko naman kay pagkuhan naman. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistal, News 5. Usa ka 29 anyos nga lalaki nakuha og high-powered firearm og shabu atol sa checkpoint nga gihimo sa kapulisan sa Lapu-Lapu City. Ang aksyon gisundan ni Ray Pasaporte. Gihabwa sa napsak kining usa ka ingram nga di-silencer nga may 7 ka bala ug drug paraphernalia gikan sa posisyon ni Abel Rafaeles, 29 anyos, taga Sitio Caimito sa barangay Gunob sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Si Rafaeles nadakpan sa checkpoint pasado alas 8 kagabi sa mga sakop sa Gunob Police Station 3 ug SWAT team nga nagpahigayon og checkpoint sa dalan patalinghog sa barangay Paho. Dihang gipara sa Gunob Police unang nakita nga kalapasan niini. Mao nga walay rehistro ang Mio Color itom nga motorsiklo nga bag-o pa kining gikuha. Naman sa iba nga yang da ito among gipa-ablian ang bag. Itong nakita na mo ning armas nya pagkuha na mo, pag-search nakita na mo ang drugs, toter og usa ka sachet mga drugs tuaron sa crime lab. Si Rafaeles wa ni angkon sa pasangil sa kapulisan nga iya ang armas inay. Panaro sa ba niya? Ayunon, gubaon to. So, ngayon hay ka? Usahay sir. Sa mga amigo na sir. Human niya maayo ang armas, ibaligya kuno niya kini kun ugaling maapiki na siya sa kwarta. Apan di kumbinsido ang kapulisan sa pangangkon sa dinakpan, ilabi na kay karong buwana. Katulo ni igo ang tulis sa ilang jurisdiksyon diin mga biktima nitugan. Gitiunan sila og ingram nga armas. Amo pa ning ato natong mga biktima sa gipang nga biktima sa Rabiri diri. Kay murag duha ka beses nga ang gition sa ila is ingram. Duha ka biktima. So amo pa ning ato ang mga biktima masig ma-identify nila tong ato makuan ang Rabiri masurbat. Dipinsa sa dinakpan di siya tulisan kay wa pa kuno siya magkuwang og konsumo sa ilang pamilya. Buhatin mo itong gamitan sa... dili. Wala ko nang mabinuang sinana sir. Kasong kalapasan sa lagda sa trapiko ug illegal possession of firearm, ammunition ug posisyon sa gidili nga drugas ang ipasaka nga kaso batok ni Rafaeles. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Mga drug pushers sa Mandaue gitambagan sa hepe sa kapulisan sa pagbiya na sa Dakbayan. But nila nga menosan ang mga drug pushers sa dili pa matapos ang tuig. Kini gi-aksyon na ni Leslie Caminade Vistal. Kini mo igibahad sa hepe sa kapulisan sa Mandaue sa mga drug pushers sa Dakbayan. Matud pa ni Superintendent Julian Intoma nga way lugar sa Dakbayan sa Mandaue ang drogas. Sa di pa matapos ang tuig, laing operasyon ang ilang ipahigayon, paminusan ang mga drug pushers sa Mandaue. Matud ni Intoma, angayan ang mahadlok ang mga nagnegosyo sa gidili nga drogas. Dili lang kay nagsalig misaw na sa mong biyayin o sa mga bipiso sa atong barangay Tanod. Karon na basta-basta na lang mabot sa among hotline ang mga activities gani ilang subayon sa pati pa ang source sa alleged nga nag-involve ani nga illegal drugs ila pang ihatag na mo mga impormasyon mo na nga
Yung na sa kasayon sa mga gihatag sa mga impormasyon sa katawhan, napadali ang among trabaho niya. Sunod tuig, ilang target ang pagminos sa problema sa drogas, ilang gipaninguha nga mahimong drug-free ang kada barangay. Mga seminars ilang ipahigayon sa matag barangay isip kabahin silang anti-illegal drug campaign. Amo din ang paningkamutan nga kuan lang, yung ang isa sa mga user may ato nang educate kay kung sige gutang na nakop ani nga mga poser o kini nga maligya ani nga illegal nga drugs. Pero ato makita kusog gyapon ang konsumo. Daghan gyapon magdemand mao na nga maningkamot mo gyapon ni sila mamaligya ay kuha og butang para at least mapabaligya man ang tuwi na siguro ni ang ato nga kanon education sa ato na ning ipabot ang supply ang demand reduction ato sa nang paningkamutan din ato nang paningkamutan dia ang education sa mga user na dili gid maayo ang epekto sa drogas. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Guardia sa usa ka village sa syudad sa Mandaue patay human kini dunggaba. Apan suspect na kabsan sab sa kinabuhi human po sila sa biktima. Ang report yaksyonan ni Ray Pasaporte. Pasado alas 10 kagabi dinhi sa Ganghaan sa Maria Antonia Village sa Barangay Labugon. Sa dakbayan sa Mandaue giluba si Christopher Intica, 44 anyos, sa suspek nga si Ruel Ruidas, 42 anyos ug nag-abang og balay sa maong lugar. Si Intica duty isip gwardiya sa Maria Antonia Village, gingong nag-inom uban sa mga higala ug kaubang driver sa habal-habal. Samtang nag-meeting alang sa Christmas party nila karong adlaw. Si Intica maoy ilang presidente sa kapunungan sa habal-habal. Siya mo yung presidente, iya kung gitagaag ka ng trabaho nga, wala mo trabaho, palit og litso na, napukabok ugma, nasa ilayan nga, palit og baboy, 7 kilo, palit og isda, pagkahuma na to, kasi siya naabot, niya mo siya paghuma sa meeting, pagkahuma, nagbugbugan, mamauli, mi. Istambay kong barangay hall sa amua, na may niradyo nga, naku yung nagpinusilay niya, balik ko kay pag-ingon nga, Maria Antonia, nagpinusilas gadaos, di balik ko kay ako una-una, nga mo, presidente. Kaganihang buntag among naabtan sa Basak Police Station 3 sa Mandaue City Police Office si Patricio Velasco Jr. nga usa ka taxi driver nga maoy bugtong nakasaksi sa hitabo. Nisaysay siya sa news team nga niabot siya sa dapit kagabi kay nagdrive siya og taxi. Giagda siya sa biktima nga moinom. Apan iyang gibalibaran kay nakainom na sab siyang daan. Agay ka? Palagi mo. Ano ba? Then, ibu dunggab kadua sin ilid. Then, ako bidagan ko pero kung motor ko gilabot niyo away ya. Tapos pagsibat ako, iya kung gidagan mo naabtan ko. Ini. Si Intica nakabaws gamit ang 38 revolver ug gipusil sab si Ruidas. Tugan ni Velasco suway sab siyang giatake ni Ruidas. Bisan wa siya'y labot ug maayo na lang kay nakadagan siya apan naabtan gyud siya ug nasamad ang wani ang kamot. Si Velasco nagpakita pa siya ang short nga nagkadugo human siya maoy naghatod ni Intica sa tambalanan sa Mandaue apan gibalhin sa Vicente Soto Hospital. Diin gideklarar sa doktor nga patay na gumikan sa daghang samad dinunggaban ang naangkon niini. Matod sa kapulisan si Velasco personal mibisita sa ilang buhatan aron paglimpyo sa pangan niini ug paghatag og dugang impormasyon sa hitabo. Nagtuo ang kapulisan nga may karaang panagbangi si Intica ug Ruidas ug napukaw lang kini kagabi nga misangpot sa maduguon nga panghitabo. Murag naa daw ni sila'y kingon nga murag grudges daan ba kay kining maong gwardiya o kini usa man ni abang man ni siya da kining party A kining si kinang nanunggab abang man na siya diya sa kuan. So murag nay among nakuha sa impormasyon nga murag nagkabikil ni sila daan tungod aning kanang masakpan ni ang maong gwardiya nga katog siguro. Then napoy mga report diya nga nanay mga kawats diya sa kuan so murag diya nagsugod ang ilang Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Kapulisan mipahimangno batok sa mga kawatan nga mo-operate panahon sa taas nga holidays. Kini gi-aksyonan ni Ray Pasaporte. Gipahimangnuan ang mga pawn shops ug mga patigayon batok sa posibleng pagsiaw sa Acetylene Gang. Matud ni Superintendent Romeo Santander, ang maong pundok musiaw panahon sa taas nga holiday. So hoping lang
That's the directive down to the lower units. Yung kinahanglan to intensify the confiscation of those illegal display of firecrackers. Pahugtan sa kapulisan sa Rion City ang kampanya sa pagdili sa mga pabuto atol sa pagsugat sa bagong tuig karong Huwebes sa gabi. Ang hepe sa Police Regional Office 7 Chief Superintendent Manuel Gairlan mipadayag nga wa nagmalampuson ang kapulisan sa kampanya batok sa firecrackers niadtong Pasko. Si Superintendent Santander, hepe sa City Intelligence Branch nagkanayon nga susama ra gihapon ang ilang deployment sa pagsugat sa bagong tuig. Tanang patrol cars ilang i-deploy sa kadalanan alang sa pagbantay sa mga magpabuto og firecrackers. Still, no, ang police presence kay kung factor dia, and of course sa cooperation sa mga respective barangays within the area nga asa gyud nag-conduct ang misa. So, nanda na punta pala New Year. Well, sa New Year right now, no, we had a conference karon. Basically, ang gikuan nila is ang police presence gyud permi, no? And then of course confiscation sa mga firecrackers. Ang specific instruction sa atong regional director was pagsaulog sa misa on the 31st, no. So there will be a maximum deployment of the personnel sa streets. Kaya mag-start naman ng pabuto-pabuto. So ang ato lang gikuan is we're aiming ng nga wala gingon nga daghan nga cash. Imbarguhon sa mga pulis ang mga pabuto nga gibaligya gawas sa designated area sa SRP. Ilang bantayanan ang mga hubog nga mga magpabuto nga maoy sagad madisgrasya. Ilang hangyoon ang kaparian nga iapil sa wali ang pagpahimangno sa paglikay sa paggamit og pabuto. Mohangyo pud mi sa mga parish priest, no, nga inigwali nila. Somehow makuan po nila, matagaan po nila mga tips, no, pahimangno po, because on the 31st daghan may manimbagit. Walay na biktima sa saag nga bala dinhi sa Subo niadtong Pasko ug nang hinaot ang kapulisan nga walay magpabuto sa ilang armas karong bag-ong tuig. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Hola mga kapatid, happy day! Gibansagan ang 78-year-old nga si James Harrison sa Australia. Isip the man with the golden arm tungod sa pag-donate niya sa iyang dugo gikan sa iyang tuong braso matag simana. Sud na sa 600 ka tuig. Giila siya karon isip labing bag-ong bayani sa modernong panahon. Human niya maluwas ang kapin sa 2 milyones ka kinabuhi sa mga bata pinaagi sa pagdonar niya sa iyang linahi nga dugo. Kahinumduman nga niadtong 1960s, daghang mga bata ang nangamatay sa Australia. Kini tungod sa sakit nga rhesus disease nga ikamatay sa gisabak nga bata tungod sa dugo sa ilang inahan. Nadiskubrihan ang treatment sa maong sakit human nakita sa mga doktor ang linahi nga dugo sa niadtong 18 anyos pa lamang nga si James Harrison. Nahuna-hunaan ni Harrison nga mag-donate og dugo human ang usa ka delikadong operasyon nga nagluwas sa iyang kinabuhi. Isip pagtan-aw og dakong utang kabubuton sa mga taong nag-donate og dugo kaniya, misaad siya sa iyang kaugalingon nga siya sab mamahimong usa ka regular blood donor. Pagkahuman niya donar og dugo, gipangita siya sa mga doktor nga naghimo og study mahitungod sa rhesus disease. Wa nakasiguro ang mga doktor kung nganong lahi ang dugo ni Harrison, apay nakasiguro sila nga may igong katakos kini sa pakigbatok sa rhesus disease tungod sa nakitang antibodies niini. Sa tabang sa dugo ni Harrison, nakadevelop ang mga doktor sa Australia og bakuna nga gitawag og anti-D. Usa ang Australia sa pipila sa mga nasud sa kalibutan ni atong 1960s nga nakadiskubre og usa ka donor nga adunay igong katakos ang dugo sa pagsugpo sa rhesus disease. Maong sila sab ang labing unang nasud sa tibuok kalibutan nga nagamugna og tambal batok sa maong makamatay nga sakit. Ug mao kadto naglangkob sa atong light news karong hapon. Alang sa walay karapusang mga chika, subalikon ninyo matag alas 7:30 sa buntag, weekday sa Rated JP sa Radio 511.9 News FM Cebu. Kini si JP Lawakot Serang ang atong word of the day nagkanayon. Time is gold but we need cash. Agay! Mukad to mga balita sa Aksyon Bisaya, ako si Georgia Herrera. Mga balita nga pundasyon sa ligdo nga opinyon o konkretong solusyon. Bisan asa, bisan kanusa kapatid, kay di lang kutob sa balita, Aksyon!